yawan na ko ni daw. Hawi na nung naay ko. Ay, nabi na ko na yung mata. Lang, nanawag ka lang? Nanawag ka? Oh. Hindi ako. Isa ito. Wala man. Mahayal rin na ka sa doon din Wala na. lagi, wala rin ko. Hindi ko wala. Nagilaw na ka lang? Oo. Yabon, gusto ko tulungan sila para ako sila niya. Oh. Pagkat pinyo sa amin sila, hindi na ito yung si Boboy. Dili. Wala. Ano? Ang akong gisabot dato sa bangko na nakadagan ang akong gisabot nang nakuyawan ala talawan gina kayo Alam mo yan, hila ko yan. dahil silang lang ganina akong gitawag pagsulod. Anak ko lang. Ayong saba lang kay atong iprang si atong hadlokon si Julan. So sagsag ka maghuman niya dito. Siya riyato ko dito. Naman ang iyon akong kasal. Tuliya ka daga. May sunod na akong jagan niya kato na taranta. Gisabot nung ununta na ako ni. Okay. Oh, it's a prank. Kulmahan na ako. Hila ka day. Kulmahan na ako. Ang yan. Na-prank guys, tingilak. Nangilak na ka kuya. Nga naman. Nagligid-ligid na. Ay, ginoo ko. Nakapununta ko yung gisabot. Ako na kuyawan. Hindi ako sunin-sunan dito. Pinagmabigyan na. Gamak niya siya. Okay. Tara guys. Na-prank yun na mo siya guys. Ane. Pagsulot din ang pahingon siya tita. Ito. Lang. Naka-istoryanin mo. Ipatapad. Huwag po na siya kapaniilan nga. Nakagistorya nilang lang ko lang. Ayaw saba lang ha. Ayaw yung saba lang. Atong hadlokon si Julan. Wala yung hadlok ang gagawin. So, success guys ang atong pagprank kay talawan man gyud puday kayo. Di ba ito na yun? Nilak guys. Ano ka? Pagitay mo luha na tayo. Pagitay mo luha. Ay, kung magabrin ako man, nakulotan din. Lang atol yung kailangan. Ming abli ka sa pultahan mo. Pag abli niya.
Anya ko nang gipalong ang suga dito. Prank! It's a prank! Tabunin, day. Tabunin yung kamera, day. Ano lang po Dali na, ka ba? day. Asa ko pa Tabunin yung kamera, day. Tabunin sa day.